Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Mga tinahod nga tigpaminaw, mga higala, mga ginikanan, dili tinuod nga gidili ang pagbuhat og mga imahen o mga ribulto sa sakto nga tumong sa paghimo ni ining mga butanga. Ang gidili sa Biblia o ang gidili sa Dios sa pagpahimo og mga ribulto kun mga larawan kun ang atong tumong sa paghimo ni ini sayop o dili mao. Buot natong ipasabot sa Biblia kung atong itudlo pag-ayo ang unsay mga nahisulat sa Biblia, duha di ay ni ka klase. Duha day ni kamatang ang gisgutan diri sa Biblia. Dili lang ang pagdili. Kay base sa miagi nga pagpadayag nato ni ining maong tulumanon nga ang Dios nagpahimo og mga ribulto o mga imahen, no? Sa mapananglit sa Exodo kapitulo 25 bersikulo 17 ngadto 22 nga si Moises gisugo sa atong labang makagagahom nga maghimog ribulto o larawan sa duha ka dagway sa kiruben. Basaha gali ninyo ang Biblia. Exodo 25:17 ngadto 22. O usab sa Números kapitulo 21 4 ngadto sa 9, gisugo gihapon sa atong labang makagagahom si Moises sa paghimog larawan sa bitin. Gani atong basahon ang Ezekiel 41 karon, no? Ezekiel 41:17 ngadto sa 20 nga gihulagway gayod nga diha sa templo sa Dios na agi mga larawan. No? Bisan panan-aw ning sa Ezekiel 41:17-20 apan kung tan-aw nato ang ubang mga parte pod o bahin sa Biblia, mapamatud-an gyud nga dili lang kay panan-awon, no? Kay sa templo sa Dios duna gyud mga imahen sama sa 2 Kronikas kapitulo 3 bersikulo 7 ug 10, no? Usbon ko ang sitas 2 Kronikas 3, 7 ug 10. Usab ang unang hari kapitulo 6 bersikulo 23 ngadto 29 ug unang Kronikas 22:19. Na paganilaing mga bersikulo ani pero kana lang di lang kanato daghanon kay parang mataas-taas ang atong agi karon sa atong kining tulumanon. Nga buot natong ipasabot ingon ani ang pagtulon ang Katoliko nga dapat natong mahibaw-an para dili gayud nato siya ma-misinterpret, no? Nga sa Biblia ang pagdili sa paghimog ribulto o larawan depende na sa imong tumong.
basta tumong nato sa paghimo sayop, natural gidili gyud sa Dios ang paghimo ana, di ba? Parehas ra niya anang kuan kanang manrabaho ta o magnegosyo ta para mabuhi. Dili man tanang panginabuhi maayo, di ba? Naay panginabuhi nga dili maayo o daotan samaan ng trabaho daw matud pa nila kanang pagbaligya sa dungog nga ang atong pipila ka mga kababayen-an wa na laing mahibaw-an siguro nga pangita kana rang pagbaligya sa dungog, parabaho gihapon, pangwarta gihapon, pero dili na maayo. Pero dili bot ipasabot nga kumo dunay dili maayo nga panrabaho, wala na lang yung insakto nga panrabaho. Sa to pa, duha ang atong unahon-naon na ay maayo nga panrabaho o panginabuhi, napoy panginabuhi nga dili maayo, sama pod anang panulis. Ang uban nabuhi sa panulis. Ingon ana po ning sa larawan, mao ni wala ba maklaro ba, matudlo sa ubang nagbasa sa Biblia nga pagbasa nila sa Biblia nga ang Dios gadili og larawan o ribulto og ang pagyukbo, ila na lang dayong i-generalize nga wala nay sakto nga paggamit sa larawan o kining pagyukbo. Depende man guna sa atong hunahuna. Di ba ako nang giingon ninyo mga igsuon? Nga sa Exodo Kapitulo 20, versikulo 4 ug 5, nga gadili ang Dios sa paghimog larawan ug ang pagyukbo niini, giklaro sa Dios diha sa versikulo 3. Mao ni ang importante nga masabtan gyud nato ang Katoliko kung iapil nato ang versikulo 3 nga gaingon ang Dios, ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Then aya na din siya gihisgot og larawan, then dili ka muyukbo. Mabuot ipasabot kung sumadahon nato ang tulo ka bersikulo, gadili ang Dios sa paghimog ribulto bisang unsang dagway basta ang atong tumong sayop. Unsa mang tumonga kanang himuon natong Dios ang kanang ribulto nga atong gamon. Kay pagbato naman naglaing Dios. Ato sa diayng, by the way no, sa akong ipasiuna ninyong daan na adi ay tay basahon nga text, pero karon na lang ako lang sang i-establish ning atong topiko para sa atong mga listener labi na sa mga bag-o nga unsa gyud atong topiko karon no. Sa niining 2014 nga edition sa ako nang giingon, mubalik ta sa mga naunang issue no, mga nahiunang issue may labot na sa pagtuo o kining larawan nabutang ni sa mga naunang issue may labot na sa pagtuo. Kay daghan kaayo mga igsuo nato nga nihawa mibiya sa pagkakatoliko tungod aning pagtulon-ana sa simbahang Katoliko nganong naay mga larawan ang Katoliko, then gayukbo pod nga gihisgutan mo na sa Biblia. Munang akong klaruhon mo daan, dili tanang pagbaton og larawan ug ang pagluhod atubangan sa mga larawan gidili sa Ginoo. Kay tagaan mo na kog isa gali ka example. Si Josue, no, diha sa Kapitulo 7, versikulo 6. Josue, Kapitulo 7, versikulo 6. Si Josue, miyukbo, nga nag-atubang ni adtong sudlanan sa kasabutan. O mo na, si Josue, miyukbo nga nag-atubang sa sudlanan sa kasabutan kung Old Ark of the Covenant. Unya, kibalo ba ta? O unsay tsura atong Old Ark of the Covenant sa una, unsay naa dito makita, nabi ato yung mga larawan sa kirubin. No? Naa sa Exodo Kapitulo 25, 17 nga tus 22, no? Nga kadtong Old Ark of the Covenant, usudlanan sa kasabutan, gipabuhatan to sa Dios og duha ka larawan sa kirubin. No? Nga sa ato pa, sa pagyukbo ni Josue atong sudlanan sa kasabutan, na ato'y larawan duha ka buok sa mga anghel o kirubin. Sa ato pa, kung maghisgot tag ribulto o larawan, then muyukbo, umuluhod, dili tanang paghimo ana, gidili is Ginoo. Kay si Josue diha, klaro man nga miyukbo, nga nag-atubang yun. Sa kining sudlanan sa kasabutan nga nailarawan. Dayon, kanang sa gidili sa Ginoo sa Exodo Kapitulo 20, giklaro niya kung unsa ang iyang pagdili sa larawan.
kanang ato bang himuong Dios ang larawan kanang sayop nga tumong. So bali ingon ani ang atong formula sa atong discussion mahitungod sa larawan. Kung ang atong tumong sa paghimog larawan o ribulto sayop na, agidili na sa Ginoo. So, atong klarohon na basta maghimo gali tag larawan bisan unsa nga ang atong tumong sa paghimo sayop agidili na sa Ginoo. Unsa may sayop niya ang paghimo og larawan. Giklaro sa Ginoo, no? Giklaro sa atong labang makagagahom sa bersikulo 3 sa Exodo 20, ayaw pagbaton ug laing Dios gawas kanako. So ang sayop nga tumong sa paghimog ribulto kanang himuon natong Dios nang himuon natong larawan o ribulto. Unya ang Katoliko wala magtudlo nga kung maghimog ribulto himuong Dios. Mao na nga dili ang Katoliko mao'y gipasabtan sa Ginoo aning iyang sugo diri sa pagdili sa larawan. Ang gipasabtan sa Dios mao kadtong mga tao nga kung maghimog yung larawan ilang huna-hunaon yun nga kanang larawan mao'y Dios. Unsa may mga prueba ana nato sa Biblia mga igsoon. By the way, sa di pa rin ako naipadayon, no? Kay basig naminaw na tong mga misaad nga maminaw karon nga ako dayang iklaro no mga Adventist, no? Kay naamang ni tawag nako dahil nag-text pod nga gusto nila ipa-mention dinhi, no? Kay dunay makikistorya daw nato. Kajot lang no ako sa ning i-establish ning atong kinibang atong topiko pag-ayo alang sa atong bagang duot sa mga listeners nga naday ko nakainumdum ko nag-drive ko sa atong single nga motor nga atoy ni kalid kanitapad nga motor cab then tingala ko gitawag man ko Veritas. Iko saman wala ko nakalimot ko asa na ko to siya nakit basta iya kong giingnan sige biya kong paminaw sa imong tulumanon matag Domingo ayon ko sister salamat kay wala ko kapasalamat kay nagdagan man gud ang motor o mao na then by the way no mga igsoon mao lagi na ay gapaabot siguro ron kung naminaw to sila mga kaigsuonan natong Adventist by the way ako na lang ning istorya kay parang mo diretso na lang dayon ta human ani brief no sa atong topiko. Ako sa tan-awon dito asa to nga text message. Naay nagtuwag nako no nga naka-istorya by the way kauban nato sa panalipod sa pagtuo nga kanhi usab pud ka Adventist no si June John Du Alabado no. Mao ni gatawag nako kagahapon si Brother John Du Alabado nga former o kanhi Seventh-day Adventist po ni siya. No? Former Seventh-day Adventist ni si Brother John Alabado. Saan naman yung itong cellphone? Nabikil man. Gadget lang mga igsoon. Okay, ang atong kauban sa panalipod sa pagtuo kon CFD no Catholic Faith Defender si John Du Alabado bago-bago rami nagkahimama tug nagkahigala ani taga-Usamis ni siya og kanhi usa ka Seventh-day Adventist. Dayon duna siya mga nakahinabi nga mga kaparehas po niya no kapag tuo niya sa una mga Adventist. Then sa ilang discussion, ila kong nahisgutan, no? Nahisgutan ko nila, dayon kini bang gusto sila istorya nato may labot na sa pagtuo, no? Dili mo kita mo direktamente gud nilang giteksan kundi gipaagi nila ni sa atong amigo nga kanhi Adventist pod si John Du, no? Na wako kay balongan nung ipaggipaagi pa nila ni Kuan ni John no kanhi kauban nila nganong wala nila idiretso nako gusto sila gani no ako na lang yung isgutan dili unta nako gyud ni brought diri sa air pero di man siguro dautan no pero tinuod man
Gusto ba kuno sila makigdebate nato no ni Veritas? Ingani ako pagali giingnan nga murag gibot ipasabot nga manghagit daw kuno nila. Una akong giingnan si Brad John nga ang atong side no na gilikayan ako nga ako gyud mo'y manghagit og kining debate. Naglikay ko ana no. Naglikay ko nang ako mo'y manghagit og debate. Mao na nga ingon nilang no gahisgot og mga ngalan dinhi no sa mga Adventist no kini si Joseph Angas Jr. o kini si Mitchell Bindilio no kini sila dai kuno gusto makig-istorya na ako gani ang debate pa man gani ang giingon atong sa akong higalang amigo. Well kuan dili lang siguro diretso nga ingon na kay kinahanglan man na og kining panahon then mo gasto pud ana no di ba? Kanang kung gusto mo makig-istorya nako ingnon lang nato makig-istorya may labot na sa pagtuo. Kanang ako mong hangyoon karong Sabado hibalo man siguro mo nga na ay ecumenical Bible sharing matag Sabado diha sa atong plaza. Di ba? Diya sa atong plaza na ay ecumenical Bible dialogue o Bible sharing. So ang iyon mo nako mo tambong mo o pakikitae ko ninyo kay atong istoryahan ang inyong gusto, no? Atong istoryahan atong gusto, no? Si Brother Joseph Angas Jr. o kini si Mitchell Bindilio, no? Nga mga higala mga igsuon natong mga Seventh-day Adventist. So mo na, oh. Ako ning gisgutan diri kay mo manggoy hangyo pod sa atong higala then mo pod sa mga higala nga ato ko nung pahisgutan diri sa radyo. So ako ning i-pronounce no nga karong Sabado no siguro mga alas 2 no? O alas 3 no. Puhon no karong Sabado diya sa atong plaza. Magkita ta diha no. O kung maatrasar man tagamay no, pahulat-hulata lang o basin ako ba'y mauna or kamo mo'y mauna, mauwahi ko, hulat-hulata lang po, no? mga alas 2 ngadto alas 3, no? Muna atong meeting time, no? Para maka-istorya ta, may labot na sa inyong gusto, no? Nga gusto mo makig-istorya nato, no? About sa atong pagtuo. Daghang kaayong salamat, no? Nailaing ga text no gikan sa 0921311954. Matod padri, good afternoon Veritas. Tagapunta ni ako tumitawag gasakay og kab. Nalipay jud ko nakadungog now sa imo topic. Happy Sunday. Salamat kayo sister na. Tinuod yun dito. Abi ko kuan ra to pagpatambok ra to nako basta akong atay itong ni kuan nanawag no. Nga nagsakay ko sa atong single no. Kauban gali nako akong misis ato no. O din kalit lang nga nagtuwag na ako Veritas na mao to nga sige kuno siya kuan paminaw sa atong tulumanon. Salamat kaayo sister no. Salamat kayo sa imong pagsigi og paminaw no. Kining atong programa talagsaon ra gyud no sa kadaghan natong Katoliko. Pipilar ra gyud ang maghimo og mga tulumanon nga sama niini no. Ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Kasagarang mga Katoliko murag wala lang no. Murag wala lang nga kanunay giatake ang atong pagtuo. Ang kini mangkong nga tuagod siguro hinon dili pud siguro tanang Katoliko gitawag ani. Ato lang pong to be fair ba. No, pero hinon kining ato pag kuan lang ni pag-challenge lang sa mga Katoliko kay kami pong tigpanalipod sa pagtuo. Usahay biya pud muraba pud migmaluya nga gamay ra mi kayo. Adi po hinon kay gamay ra. Kana kung ang atong unahon na mayon ko daghan naman ming Catholic faith defenders pero ikumpara sa kadaghan sa Katoliko makaingon ko gamay ra gyud mi.
Ang uban dili ba ma-in love aning panalipod sa pagtuo. Ako na lang, to be fair lang po, dili man po siguro gud tanan gitawag sa Ginoo aning kining kaakuhana, kining trabaho. Sila pa lain-lain o tawag lain-lain ang calling sa kinibang Ginoo nato. Munang ato pong girespeto. Pero isip kuan kining tao murang mas nindot mo gudto nga daghan ta nga muhimo ani, no? Munang makaingon ko nga munang atong ihagit po ang ubang mga Katoliko. Salamat kayo ning ga text, no? Sister, no? Matod pa niya taga Punta day siya, no? Ako siya kuno tong gasakay nga nagtawag nato. Nalipay jud ko nga nakadungog na sa imo topic. Happy Sunday po, sister. Balikan nato tong kuan. Duha ka Adventist. Ako naman daytong naisgutan, no? So katong duha na to ka mga igsoong Adventist nga gusto makikita nato karong kuan karong Sabado ayo kalimti, no? Kay kato si Brad Joseph Angas Jr. o ako, pasaylo ako, masayop ko og pronounce sa apelyido ha. Basta ang akong pag-pronounce Andre Brother Joseph Angas Jr. og si Michelle Bindilio, no, nga mga igsuon na to mga Adventist, gusto ko nun sila makigistorya nato. So karong Sabado, umabot nga Sabado puhon, mga alas 2 to alas 3 mula pas pa mong gali siguro, depende basta diha kay kanang ecumenical Bible sharing diha matag Sabado magsugod ba na mga alauna, usay kung dili makasugod alauna mga alas 2 pod. Then tama na alas 5 dayon na extend ron, taman ba gyud alas 8 kay nakapangayo tag permit nga moabot ba gyud alas 8. So, okay, diyan na. Doon na sa atong topic mahitungod sa mga larawan. So, sublion na to ang formula na to sa presentasyon sa Katoliko nga pagtulunan mahitungod sa larawan. Ang formula mao ni kanang pagdili sa Dios sa paghimog larawan kun ang tumong nimo sayop. Nga buot ipasabot kun ang tumong nato insakto wala na idili sa Ginoo. Kana maghimo kag rebolto bisan unsa bisan pagludhan nimo. Okay, kining pagluhod diri sa Biblia duha man ka klase. Idolatry o purely veneration lang o respect. Ang pagluhod nga nagpasabot lang og pagtahod o veneration wala na idili sa Ginoo. Gani no atangin ninyo ang atong mga pamatuod ana diri sa Biblia, daghang kay mga sitas Biblia nga mo pamatuod nga dili tanang pagluhod at ubangan sa larawan gidili sa Ginoo. Kay katulad si Josue, miyukbo at tubangan sa sudlanan sa kasabutan na may larawan si Kiruben. Ang gidili sa Ginoo, kung maghimo kag ribulto, kung himuon nimong Dios ng ribulto. Pareha lagi na sa ako nang kanunay nang gibalik-balik ninyo. Kanang kining isyuha parehas ni anang atong tratamento sa kwarta. Di ba dili man dautan ang pagbaton og kwarta? Basta sakto ang atong paggamit ani. Pero kung ipaka-Diyos na to ang kwarta, mao na'y dili na pod mao. So naa sa tumong, ingon ana po ng isyu mahitungod sa larawan. Kung maghimo tag larawan, sakto ang atong tumong, sakto ang atong paggamit ani, wala na idili sa Ginoo. Pero kung ipaka-Diyos na to ang kwarta o ang larawan, aka na may gidili sa Ginoo. Na karon ang pangutana, no? Unsang pagtulun-anas Katoliko o unsang libruhas Katoliko nga nanudlo ang mga pari nga kanang mga ribulto sama sa larawan ni Santa Maria, San Vicente, San Antonio ug uban pang mga santos. Unsang libruhas Katoliko nga nanudlo ana ang mga pari nga atong ilhon nga mga Diyos ng mga ribulto?
Wala gyud mga igsoon. Wala gyud mga igsoon. Og aniya ang prueba atong basahon diri sa Biblia nga kining mga tawo nga gikasuk-an o wala kahimot isa Dios, mao ni prueba nato unsa ang ilang tratamentos larawan. Dili taon pareha sa tratamentos Katoliko oy. Mao na nga false accusation ba? Muna kini bang butang-butang ang ilang abot unsa gyud ilang tumo ngano yung ilag yung daoton ang Katoliko mahitungod aning issues larawan. Basailoon lang kung na-misguide lang siguro, na-misinterpret lang nila o wala sila masahayod sa ilang gibuhat. Walang gyud baka sila makasabot. Basailoon unta, no? Pero kung gituyo nila na, kasabot ra unta sila, murag Ginoo ni mahibalo nila. Pagkaklaro ani no mga igsoon, ay by the way no, sa di pa na ako nibasahon, dapat ko nanumduman. Ang lig-on yun nato yung prueba o kapasikaranan ani nga kaso kadtong larawan sa bitin nga gipahimos Ginoo. Di ba? Kinsa may gasugo ni Moises nga himuon tong larawan sa bitin. Katubang sa Números 21:4-9. Kinsa gasugo ni Moises? Ang Dios. Timan nato nga ang Dios gisugo niya si Moises nga maghimo siya larawan sa bitin. Di na lang nato isgutan ang tibok istorya ato, no? Kay mataas na pug kaayo ba, no? Basta si Moises gisugo sa Ginoo sa paghimog larawan sa bitin nga tumbaga pa gyud, no? Mga igsuon. Karon walay instruction ang Ginoo nga himuon nilang tung Dios. Wala mag-ingon ang Ginoo nga himuan na Moises sa para inyo nang himuong Dios. Kay ako, Diyos ko, usa ko nga Diyos, pero daghan man ang Diyos, unang himuan ang bitin nga tumbaga para mo daghan mi. Wala mag-ingon ang Diyos ana. Ang instruction sa Ginoo nga himuon lang to. Pero wala maingon ang Ginoo himuan ang Diyos ha. Wala. Kay masupak na po na sa iyang pagtulunan nga usara siya, no? Mao na nga ang tumong niya nga himuon tong larawan sa bitin kay ingon ato manggod to. Si Moises ramanggod po'y nag-ampo, naghangyo niya, kay ang mga tao, gihimo siyang tigpataliwala. Gani, kining istoryaha diri sa Números Kapitulo 21, versikulo 4-9. Usa gani nis mga prueba, nga sa Old Covenant pa lang, sa Old Testament pa lang, dili di ay dautan, nga himuon na itong tigpataliwala ng mga tao nga paparts o duol sa Ginoo. Di ba? Kay, kung basahon nimo ng Números Kapitulo 21, 4-9, ang mga Israelitas diha, naulaw sila, nga modritso sila hangyo o ampo nga tos Ginoo, nga no? Tungod kay nakasala sila. Kay sige manggod sila bagulbol, taliwala sa mga milagro nga gipakita sa Ginoo, sige gihapon sila bagulbol, suko pabitaw ng Ginoo. Munang gipadalaan sila mga bitin, mga has, gipamaak sila. Unsa ilang gihimo? Ang ilang gihimo, maulaw sila modritso og hangyo o ampo nga tos Ginoo. Unsa ilang gihimo? Gihimo nilang tigpataliwala si Moises. Basahan ko ninyo na, Números 21, 4-9. Ilang giingnan si Moises. Unsa naman kung dili gini mo undang pagpamaak ning mga bitin na mo, mahurot yun may kamatay. No, ato lang iparaphrase ba? Ingnan nila si Moises. Kay balo man may nga amigo kay mos Ginoo, duol yung kanya. Kay dili man ka badlungon, kami badlungon man. Kuan, kanang bagulbulan man mi. So, hibalo gyud mi nga kung mahangyo kas Ginoo, dunggon yung ka. Kay buutan man ka, kami mga wa man mi klaro. Tanaw basahan ko ninyo ng Números 21, 4-9. Di ba, naulaw sila ang mga Israelitas nga modritso og ampos Ginoo, munang gihimo nilang tigpataliwala si Moises. Giingnan la si Moises. Pag-ampo sa Ginoo be, nga iya untang wag tangon ning mga bitin. Kay kung musigi ni sila pamaak, di ni sila muundang mahurot yun may kamatay. Di ba? Timan inyo mga igsoon og siguro kamong naminaron makaingon mo nga wala man na itudlo no sa ubang mga pastor ug ministro. Wala nila na itudlo nga maayo man unta sila ani mo basa-basa Biblia. Okay, padayon ta mga igsoon. So, mao na nga
Moises, duol man kas Ginoo, mauwaw man mi mudritso sa Ginoo og ampo. Kay badlungon man mi. Bi ikaw kay migo man mo, paparts man mo sa Dios, sa Ginoo, ikaw hangyoon ka namo pag-ampo nga iya untang wag tangon ning mga bitin. Kay kung magsigi ni sila mahurot mig kamatay, unsay tubag sa Ginoo? Tubag ang Ginoo nga niingon ba ang Ginoo base sa kanang pagtulunan sa mga dili Katoliko, mga pastor, ministro nga dili kuno maayo nang himuon atong tigpataliwala ng mga santos kanang mga buotang tao ba? Kay usaran lagi kuno tigpataliwala si Kristo ra, no? No, ingon ala dili lagi maayo nang himuon ng tigpataliwala ng tao. Oo, kani ho. Kung ibase nato nis pagtulunan sa mga dili Katoliko nga sigig pangatake, moingon din na siguro mao na sila nga ay dili na maayo. So kung daotana kanang himuon natong tigpataliwala ng usa ka balaang tao o santos, miingon unta ang Ginoo, Moises, pag-undang niya, oy, sila mo'y nakasala nako. So diri sila mo diretsong istorya nako nganong ila pa man nganong moagi pa man sila nimo. Niingon bagod ang Dios ana, basaro ko ninyo na mga igsoon. Niingon bagod ang Dios, pag-undang dia Moises, nganong ikaw may mohangyo nako nga dili man na imong sala, ila man ang sala. So sila may muduo diri nako, sila may muampo diri nako. Mao ba nay giingon sa Ginoo? Dili oy. Basaharo ko ninyo na mga igsoon. May siguro basahon na to ha. Okay, giingon diri oh. Sa Números kapitulo 21 bersikulo 4 ngadto 9. Gikan sa bukid sa Hor, namaybay sila sa dagat sa Akaba, aron dili sila makalatas sa Idumea. Apan ang mga tao gikabsag pailob samtang nagpanaw sila og nagbagulbol sila batok sa Dios ug kang Moises. Nagkanayon sila nganong gipatungas mo man kami gikan sa Ehipto ngan hining kami ngawan. Imo ba kaming pakamat yun dinhi sa gutom og sa uhaw? Gipulan na kami niining pagkaon nga walay lami. Unya ang Ginoo mipadala kanilag mga bitin nga malala o gipamaak ang mga tao. Ug daghang mga tao sa Israel ang namatay. Ug ang katawhan nanuol kang Moises ug miingon, nakasala kami kay nagbagulbol man kami batok sa Ginoo ug kanimo. Pag-ampo sa Ginoo Moises nga iya untang wag tangon ang mga bitin. Busa nag-ampo si Moises alang sa mga tao. O nag-ampo si Moises alang sa mga tao. Sa to pa si Moises gihimo nilang tigpataliwala og niingon magos Moises, uy, inyo nang sala, inyo nang binuang niya ako mo inyong himuong abogado ninyo. Niingon magos Moises ana, kung ibase ba nato sa pagtulon aning mga dili Katoliko ba nga dili kuno contradiction kuno na sa pagkabugtong tigpataliwala ni Kristo. Inaani man kunis pagtuong Katoliko sa di pa nato ni ilahos. Kanang pagkabugtong tigpataliwala ni Kristo tinuod na referido na sa iyang pagkamanunobos. Ang pagka-absolute mediator ni Kristo siya ra gyud na di na gyud kaparehasan. Pero timan ana to nga diha sa pagkabugtong tigpataliwala ni Kristo na ay mga instrumento nga mitabang niya. Ug mao na kita dili lang gali kay mga apostol. Na mga igsoon, sa pagkabugtong tigpataliwala ni Kristo, iya tang gipaambit sa iyang pagkabugtong tigpataliwala kita mga Kristiyanos. Ang prueba ana gani kung basahon nimo ng 1 Timoteo kapitulo 2 bersikulo 1. Basahan ninyo ha. 1 Timoteo kapitulo 2 bersikulo 1, especially sa King James version. Di ba giawhag kitang tanan dili lang kay mga santos. Giingnan ta nga himuon kuno sa tanang tao kanang supplications, kanang mga thanksgiving o pagpasalamat ug kanang pagpataliwala, intercessions. So kung daotan ng pagpataliwala, contradiction na kanang pagpataliwala sa mga santos. Ngano man nga niingon man si Pablo diya sa 1 Timoteo 2:1 nga kitang tanan
gisugo ta o giawhag ta nga mupataliwala tang tanan. Oh. Kay nani mo naman ang igsuon, bisan si Kristo ra ang tigpataliwala gyud, kay siya man jud ang nagluwas nato. Apan buot sa Ginoo nga sa pagkabugtong tigpataliwala niya, kita iyatang gipaambit. Buot ipasabot kung makapataliwala ta, dili na laing pagpataliwala, kundi nahiusa na diha sa pagkabugtong tigpataliwala ni Kristo. Kay ang iglesia god giisip nga usa ka lawas, bisang daghang membro pero isipon nga usa ka lawas nga mistiko ni Kristo. So kita kung makatabang ta, makapataliwala ta, kay nahiusa man diha ni Kristo, so dili na siya kontradiksyon. Parehas na sa pagtulunan ba sa Santissima Trinidad nga usa ra ka Dios, pero naas tulo ka persona. Di ba? Ang mahimo sa anak maangkon sa amahan. Ang gihimo sa anak maangkon pod ang gihimo sa amahan maangkon pod sa anak, tungod sa hingpit nga panaghiusa sa Santissima Trinidad. Ingon ana nga ang mga santos nakatabang sila, bisan i-connect nato si Moises ug si Kristo. Tungod kay united sila, kay si Moises na unite sa Dios. So sa masabot nato nga na-unite po siya ni Jesus sa New Covenant. No? Gawas kung si Moises wala mo tuo sa Dios, wala siya kadugtungan sa Dios, then si Kristo na ay kadugtungan sa Dios, so dili nato ma-connect, dili nato mausa ang espiritu ni Moises o ni Jesus Christ, no? Kanabang diwa ba? So the fact nga si Moises one sa Dios, nahiusa sa Dios, si Kristo ang anak, no? Ang atong Ginoo nahiusa pud sa Dios, so pwede nato silang mausa. So ang pagpataliwala ni Moises dili nato maisip nga contradiction sa pagkabugtong tigpataliwala ni Kristo. Gawas kung mupataliwala ta nga ang atong gituhuan nga kining atong gahom nga gidala, palitan nakatabang ta sa uban nya ang gahom dili gikan sa Dios kundi dili gikan sa demonyo, aka na lahi na nga pagpataliwala. Pero kung mapataliwala ang usa ka santos, usa ka balaang tao nga kini sa ngalan sa Dios, buti pasabot ang gahom dili gikan niya o dili gikan sa ubang kinsa pa ng mga Diyos diha o mga tao, kundi ang gahom pod nga iyang gigamit gikan na pod sa Dios. So ang iyang pagpataliwala dili na lain. Mao na basaha ra gud ninyo ng 1 Timoteo kapitulo 2 bersikulo 1 nga kitang tanan pagali gisugo ta, giawhag ta nga mupataliwala. Bisan taliwala sa giingon ra pod ni Pablo nga sa 1 Timoteo 2:5 nga usaray tigpataliwala si Kristo. Tinuod bitaw na. Si Kristo ra ang manluluwas. Pero sa pagkabugtong manluluwas ni Kristo, gipaambit niya kita. Kay wala niya na gisulo kanang buhat sa pagpangluwas, wala na niya gisulo. Asa man na mabasa? Basaha ra gud ninyo sa Juan kapitulo 20. Bersikulo 19 ngadto 23, kung wa ko malimot sa bersikulo, sa may giingon ni Kristo, maingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Timan-an nato nga ang pinadala sa Dios tigpataliwala na. Unsa mo iyang giingon? Nagbinugtong bagod si Kristo sa pagpataliwala. Wa siya magbinugtong oy. Although siya ra gyud mo iniluwas nato, pero kanang buhat sa pagpangluwas, gipaambit niya ang mga tao, gipaambit niya ang mga apostolos, bisan pagali kita. No, kita kini diing magsangyaw ta sa radyo, buhat sa pagpataliwala man eh. Kay gipaambit ta sa Ginoo nga pwede ta maka-broadcast, pwede ta maka-share pulong sa Ginoo. Ang uban makadungog sa mensahe dili nagikan na gyud ni Kristo nga pinaagi gyud siya direktamente siyang baba, pinaagi na nato. So ang uban nakat-on og Ginoo, pinaagi na sa tong mga baba. So nagpataliwala ta kining atong gihimo, bisan pagali ng mga ministro, mga pastor sa ubang religion, nagpataliwala ba na sila? Kana ding mag-pre-uber sila. Oh, ngano man nga ang pastor o ministro mag-pre-over man sa ilang mga membro. Mag-ampo sila dili ra para nila ilang kaugalingon, kundi nag-ampo pun sila para pud sa ubang ilang mga membro. Di ba pagpataliwala na? O nya nadaghan na daing tigpataliwala ron. Oh, inana ba? Murabag
Butugon siya may kasultian eh. Kitang mga Katoliko, akusahan ta nila nga daghan kuno tag tigpataliwala nga sila mismo ila po nang gibuhat. Kana ding mohangyo kanang mga born again nga ingnon nila ilang pastor, pastor ipay over mi be. Di ba? Ilang gihimong tigpataliwala ilang pastor. Kita mga Katoliko mo na itong gihimo, di ba? Musangpit ta sa mga santos kay nagtuo ta nga bisan tuod patay na sila ang ilang lawas tuon sa sementeryo, pero ang ilang espiritu, ang ilang kalag hulagway maganas pinadayag size 9 nga to sa 10 nga tuon sa langit. So pwede na itong sangpiton sila, magatubang ta silang ribulto, pero ang atong gisangpit dili ka ng ribulto kundi kadtong kalag nila nga tuwa na hiusa sa Dios kay tuwa na mas langit. Ato silang sangpiton unsa inigsangpit na to nila moingon ta nga iampo mo kami. So bale bot pasabot bot pa sa samaras pag-ingon nga San Vicente, Santa Maria, ipre over mi be. O iampo mo kami. Nagpalaban ta nila. Sama ba aning mga Israelitas diri sa Numeros 21, 4 nga 9, nagpalaban sila ni Moises. Gihangyon na si Moises pag-ampo sa Ginoo nga iya untang wag tangon ning mga bitin. Kay kung magsige ni sila pamaak na mamahurot gud mig kamatay. So ilang gihimong tigpataliwala si Moises, di ba? Maumpod kaming mga Katoliko magatubang mis ribulto sa mga santos. Dili man ang ribulto mo'y among gihangyo diha, kundi kadtong gilarawanan. Parehas ra na kanang bisag mga born again, mga dili Katoliko, Iglesia ni Cristo, di ba naman sila mga pictures? Sao man nila paghinumdom sa ilang mga hinigugmang nangamatay na, magatubang las mga picture, di ba? Ang uban pagaling mag-istoryahon pag yun ang ilang picture. Pero ug imo silang pangutanon, mura mo kagbuang diha. Ang istoryahon man nimo nga picture man na. Di ba? Moingon sila nga dili man picture kini amo ning pagpahinomdom. Wa naman gud patay naman gud sila mo nang magatubang na lang mi sa ilang picture. Oh, pero dili ka ng picture mo among giistoryahan. Ang dili kung asa namang gali ning tuan ni sa langit, nagtan-aw ni sila. Mao na pero gaatubang sa picture, pero dili ka ng picture gyud mo gisangpit. Di ba? Kay kung buhi pa unta anong matubang ba matag picture, di ba? Sukwahi atong mga pagano nga mag-atubang nga ligribulto, kana gyud ribulto may pangayuag tabang. Nga gigihimo laging Dios ng ribulto. Pero ang mga Katoliko wala tudlo is mga pare nga kung mag-atubang og ribulto mao na himuong Dios. Kanang larawan dia visible representation lang na. Sa to pa kung sa eskwelahan pa na visual aid. Di ba? Visual aid. Di ba? Kung pangutan-on nimo ng maestra, lahi ng visual aid, then lahi po itong gilarawanan yun sa maong visual aid. Sample lang, maestra mo pakita diha og kanaon sa for example, unsa man? Kanang larawan sa kuan, kanang mga prutas, mga vegetables. Katong mga vegetables dito larawan, dili to mao gyud ang vegetables o mga utan. Larawan lang to. Lahi gyud tong gilarawanan nga buhi gyud nga kanang makaon gyud. Inana po nang sa mga ribulto. Pagtulon ang Katoliko, na mag-atubang ta sa mga larawan sa mga santos kung mag-ampo ta, pero ang atong pag-ampo nila wala mohunong na sa larawan kundi sa gilarawanan. Nya ang ato pong pag-ampo nila nangayo ra pud panabang nila nga iampo buta nila. Dili na kay gihimo na tong Dios sila. Pagkaklaro diha sa litanya, di ba? Basta Diyos gali sang piton, kaluy kami, tabangi kami. Mao ni atong litukon kay nagtuo ta nga ang Dios gyud. Pero kung santos mi atong sangpiton, lahi biya atong ilitok. Nag-ingon wag ta, Santa Maria, San Vicente, San Antonio, ampo mi ninyo kay Diyos man mo. Nag-ingon wag ta na. Di ba? Simple kaayo. Ang atong ilitok, iampo mo kami. Utabangi mi og ampo. Yan, kana mo na'y prueba nga wala na tong himo ang Diyos ang mga santos. Kay kung Diyos pa ang mga santos ang atong pagtuo, nganong moingon mo dag, iampo mo kami. Iampo mo kami. Nga Diyos man ka sila. The fact nga ang atong pangayuo nila, iampo mo kami, nagpasabot, wag ta magtuo nga Diyos sila. Nagpatabang lang tag-ampo nila, ngadto sa Dios. Pareha sa gihimo sa mga born again, bisan pag Iglesia ni Cristo, nga ilang hangyoon, ilang pastor, ministro, nga iampo sila. Patabang sila ampo. Ingon ana rana. O
Og diri kung ministro o pastor sa protestante pa ni si Moises, sa dihang gihimo siyang tigpataliwala sa mga Israelitas, moingon unta siya diri nga, oy, pag-undang mo diha, ayaw ko ninyo hasul-hasula. Ano himuon man ko ninyo tigpataliwala nga kamo may nakasala, di kamo may manubag da sa inyong sala sa Ginoo, kamo may mo atubang sa Ginoo. Pero unsay gihimo ni Moises, kaklaro diri Números 21, versikulo 7. Busa nagampo si Moises alang sa mga tao, no? Sa to pa ni pataliwala si Moises kay ang iyang pag-ampo dili man para niya, para mas mga tao. So mahibaw-an yun nato nga ang kinaiyan ni Moises dili parehas kinaiya sa mga ministro o pastor nga dili katoliko. Kay kung sila pa'y pasultion, maingon man sila nga ani nga, oy, dili ko makapataliwala ninyo. Kamo mo'y nakasala, kamo mo'y manubag sa Ginoo. Dili man. Dili maklaro gali nato nga ang pangwinta, paminsar ni Moises, parehas gyud sa paminsar sa Katoliko. Kay niingon man si Moises, okay. Ingon man diri, busa nagampo si Moises alang sa mga tao. So may pataliwala si Moises. Og sa may giingon diri, og ningon ba ang Ginoo nga, oy, sa kada Moises, nganong pataliwala man kanila? Mo ba na gisulti si Ginoo? Bi atong ilahos og basa kung gibadlong ba niya si Moises. Giingon diri, og giingnan sa Ginoo si Moises. Moises paghimog bitin nga tumbaga, no? Paghimog larawan sa bitin nga tumbaga, og ibutang kini sa tumoy sa usa ka tukon. Og ang hipaakag bitin kun makakita ni ini dili mamatay. Na tanawa, giapirmahan manggali sa Dios ang pagpataliwala ni Moises alang sa mga taong mga Israelitas. Kay kung pastor pa, parehas pa sa pangutok, kanabang kanang panghuna-huna sa mga pastor o ministro nga kining panaway sa kaning pagtulon ang Katoliko, niingon unta ang Ginoo diri, oy, pag-undang da Moises, anong himuon man kanilang abogado, tigpataliwala nga sila may nakasala diri nako, kay sila may bagulbulan, so sila may mga tubang diri nako, nganong ikaw man na kung ang Dios parehas pa aning panghuna-huna aning mga pastor ug ministro nga dautan ko na di ko na maayo nang magpataliwala ta. No sa may giingon si Ginoo, paghimog bitin nga tumbaga. Ang giligi kuan. Paghimog bitin nga tumbaga, paghimog larawan sa bitin nga tumbaga og ibutang kini sa tumoy sa usa ka tukon. Og ang hipaakag bitin kun makakita niini dili mamatay. Na, mura man og nahimong tambal man ning larawan. Liban ka nga kung mutan-aw kuno kas ribulto nga bitin, kung napaakan kag bitin o halas, di ka mamatay sa tupa. Ang kalala, ang rabies diha dili magsilbi. Tungod sa gahom sa Ginoo. Gani ato pang mas magamit pa nato ning bersikulo sa Biblia sa baruganang Katoliko nga ang Dios di ay dili daes tanang higayon nga magmilagro diretso walay larawan-larawan. Naa day panahon nga ang Dios magmilagro ginamit ang larawan. Kay diri pwede man ang Dios magmilagro nga dili na siya maghimog, dili na niya pahimuon si Moises og larawan. Ngano man dig ingnon niya si Moises beke ang gihangyo ni Moises diri, igo ra man siya naingon nga, Ginoo, wag tangan ning mga bitin diri be. Kay mo may gihangyo sa mga tawo nga Moises pag-ampo sa Ginoo nga wag tangon ning mga bitin. Nya kay ang gihimos Ginoo dili man kay giwagtang niya. Ang giingon diri, Moises paghimog bitin nga tumbaga og ibutang kini og sa usa ka tumoy sa tukon og ang hipaakag bitin kun makakita niini dili mamatay. Ato pagidungog sa Dios ang pag-ampo ni Moises pero iyang gi-revise. Dili lang nako og tangon, aron jud mapakita niya iyang gahom ba bisag napaakan mo, dili mo maunsa kung inyong tutukan ning larawan sa bitin. Na sa ato pa niining hitabo ari no sa kasaysayan sa Israel, ang Dios nagmilagro ginamit ang larawan.
sa bitin. Nga naman di ingno niya si Hesbing. O sige, wag tangon ako ng mga bitin. O katong napaakan, di ito sila mga unsa. Pwede inatuon sa Ginoo. Oh. Pero nga nung nagpahimo pa man siya larawan, kana nagpasabot, naadi ay mga panahon nga ang Diyos magmilagro, ginamit ang larawan o revolto. Basa tag text no gikan sa 0921-319-754. Welcome, nakaapil man ko Bible Apostolate last diha sa SBC Millennium Building. Mao gusto ko mapalaw man akong pagtuo, mao sige ko maminaw imo topic. More power God. Si Ma'am ni. Okay, si Ma'am di ay mao di ay no nakatambong di ay si Ma'am atong diri si Bradsok no ito sa agatong atong Bible seminar sa Millennium Building sa SBC. Mao di ay so salamat kayo Ma'am no na malipay gyud tayo ni daghang madasig ba aning paghigugma sa panalipod sa pagtuo. Biblical biya ng panalipod sa pagtuo. Bisan pag walay tekstos Biblia no kung nahigugma ta sa atong pagtuo manalipod yun ta, di ba? O mo ni akong gihimo, I really love the Catholic faith kay nagtuo ko nga mo gini tinuod yun nga tibuok nga gipaluyuhan sa Ginoo pero iakusahan lang ba no namang gud puy demonyo kini kung trabaho pus demonyo iyatang misinform ta niya nga ang insaktong pagtulunan na ay moingon nga ala ay mugtuwa na sayop na kay naman po na panagna sa Isaiah 5:20 nga maabot ang panahon nga naay mga tao nga gamiton siyawa ba nga ang insaktong pagtulunan himuong sayop nya ang sayop pod himuong himuong correct press good anang contraception no humanaman nang atong debate anang Arisbel kadaog manggaling pero salamat kita murag divine intervention siguro ni kay nga naman wa pa man na implement nasang mo Supreme Court wala pa may final ambot na ano may final pronouncement o pa gi-implement nga naman kay more man lig-on man good pod katong mga pag-apilar dito sa tong mga ni kuan jud ni pasaka gyud tong kuan kanang petition ya sa Supreme Court nga para i-reconsider ang mga argumento mo tong gipaminaw then ang tud karon no kung basig na ulahi pugos balita ba mura wa pa gyud ma-implement. Pero kay kining gobyerno Gustavo wala man ipugsas Ginoo gitagaan man pud og kana bang katungod gitagaan pud og gahom gitugtan ang gobyerno nga makapakanaog pud iyang desisyon mo nang wa paghihapoy siguro no? Nag-ungaw paghapon posible paghapon mapildi ta no kung itugot sa Ginoo nga mohari gihapon ning pangisip sa tao sama sa ubang mga nasod ba nga naghari man na kanang divorce kanang abortion naghari naman na sa ubang mga nasod kay usahay makaingon gayta asa naman ang Dios pero magnapildi ang Dios ang tinuod wala mapildi ang Dios naay panultihon nga ang Dios kini mga panghitabo nga dili maayos kalibutan nahitabo na kay gitugtan sa Ginoo kay naa siya napud siya rason pero dili na sa tanang higayon maabot rang panahon nga ipagkanaog ra gyud sa Dios nga ang mupatigbabaw ang insakto ra gyud ang katarong ra gyud no amo na diri sa atos Pilipinas posible gyapon nga matugtan as Ginoo nga mohari gyapon na ma-implement yun ng RH bill kay lagi gitagaan man niya og katungod pod ang mga gobyerno sa tao pero mao lagi papilion ta niya asa man mo so kitang mga Pilipino kun magsupak-supak gyud ta sa gitudlo sa simbahan nga mo'y spokesman sa Ginoo amo na mo daog ra pod na no hasta galit ng divorce kung naay mga congressman nga gusto gyud nga ipasar na then mo daog sa mga debate na wa gyud tay mahimo ana kay
Saon man nga ang Ginoo pailhon man ta niya, no? Pero makita po dayon ba unsa ni atong binuhatan, tanawa ning atong mga kalakis kalibutan, kadaghan ng problema, katalagman, kay sige lagi natong supak-supak ko no unsa nang pagtulon-an sa Dios nga gitudlo sa iyang simbahan. Ya, napoy ubang tinuhuan na ay pagtulon-an sa Katoliko nga insakto, hiwion pod. Napay kagahapon lang. Mura jud kog nainit kay naapatoy kuan ba ang Iglesia ni Cristo nga kutloon ng mga librong Katoliko dahil hindi pang tiwason og basa, may unta ba bisag kutloon ba nga angtot ipresentar. Laliman ka kanang quotation nga ang pare naghisgot sa mga huna-huna sa ubang tinuhuan. Putlon. Dili i-apil tuon sa buot pasabot sa pare, giun sa to niya pagribat, giun sa to niya pagtubag, dili nila i-apil. Putlon. Unang aksyon kong nainit ato kagapon. Pwede man atong move on pagkutlo basta ang tot unta mapresentar. Sa amang putlon man dili man ipasundayag ang tot, di ang mga tao luoy kayo di kabasas libro. Madaya ba malimbungan? O na mo bantay mo mga igsoon kamo kung mamina mo sa programa sa mga dili Katoliko, pwede man okay man di pamina mo sa mga programa pus dili mga Katoliko, pero hangyo ko ninyo pagbantay tawon mo. Kaya yung mga daya diha panglimbong na sa pagbasa sa itong mga libro, liman mo na ang pare may gasulti, din himuon nila nga katong gisulti sa pare, nagkontra rapog kuno sa itong pagtuong Katoliko. Nya ang quotation, pangputlon. Ang tao, na-text dire, ang tao amoy napildi. Maulagi. Gikan sa 0947-9509626. Pastila no, wala pa manggay ko kabasa sa ubang mga bersikulo din nahudtan na tag-oras. Mabasayloa lang yun ko ninyo. By the way, no, kung kita pa lang mo diri sa akong guide, sus usap pa banday ito ka mga pasahe, no, ang numeros pa akong gibasa. Kung nakapaminaw mo sa atong tulumanon sa Pikas Istasyon, siguro dili na mo ma-strain sa aning mga bersikulos Biblia. Kaning mahitungod sa luhod, nga naay luhod, nga pagtahod lang buti pasabot. Wala man itudlo sa mga pastor ministro sa ubang tinhuan. Muna hangyo ko ninyo padayon magpaminaw na atong tulumanon para mabutyag nato diri ang kamatuuran ug unsa ng mga kamatuuran wala itudlo sa mga pastor ug ministro sa ubang tinuhuan nga ang ilang trabaho nga kita pahawaon unto sa Katoliko, ilatang pabulagon nga kining pagtulon-an sa Katoliko nga kadugay na ani antik na kanitong pagtulon-an, pero kuanon lang inanaon lang nila. Mga igsoon, pasensya na ha. Napagalit nag-text, di na ako mabasa. Sorry, no? Sa sunod na lang po, Domingo pohon. Daghan pa kayo mga sita sa Biblia nga atong basahon dire isip pag-prove nga doon na tayo support, doon na tayo basihanan gyud sa Biblia sa atong mga argumento dire may tungkol sa mga larawan. So, mga igsoon, sang lituan naman kita igong panahon, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, kinan lamang inyong ubos nga alagad sa mong tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Shelbert Don Doyano Sr. alias Veritas, uban sa akong mga amigo sa Pikas Lawak, sa technical side Danny Ludo Tax Ilumba, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan samahan sa anak si Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo mga balita.